Di mo din kabalo mo Ang utana. sultiri mo ganiya, gawas pata. At matundaan mo nga ito kung Cristo, Iglesia Katolika. Asa ang bersikulo? Okay. Asa ang bersikulo? Ani? Kung na ako'y mabasa. Kung na ako'y mabasa at itahunin mo na ang Iglesia ni Cristo Manalo iya siya. Okay. Ang moderator ang natulungan mabasahon. Okay. Ang Iglesia ni Cristo ni Manalo mingon siya. Pagbabasa na ko, Mr. Moderator, na kanang Iglesia na gitupo ni Cristo mo ng Iglesia Katolika, admitahon niyang iya siya. Ako po ka naman doon, asa? Basahon na natin! Basa! Ang akong pangutalan niya! Basa! Bakit ang Biblia? Ang ito ko Cristo, Iglesia Katolika, Biblia, Porita! Kung admitahon niyo ang iya siya. Ang ilong yung sa Biblia, ha? Ang Biblia yung ibasa. Biblia sa. Mr. Moderator, pwede ba pakita na ang Biblia? Ganyan, Moderator? Biblia, buhat nila. Buhat. Pagsiyon niya. Buhat. Okay, same akong ibasa katulkan ko ang sana. Sa korte, kung isa ay nangayo, ang muhatag sa iyang gipangayo, katong iyang gipangayuan. Ngin ang pagkayo naman, ito ay nangayo, ito ang piwahatag. Yung Biblia man eh. Biblia man eh. Pero kami naman ka, ano lang yung gipangayuan? Ato, tandiyo! Mabasa na ako karon. Ang ipangita ni mo basa. One time siya. Daghan kayong Biblia nga bersyon. Ang atong respondent ayaw siya parehog Mr. Kusinan, ayaw siya papiliya sa maong Biblia. Iyang katungod sa basta Biblia ang Kami na ngayo. Kabilang. Ato, tandiyo na, tandiyo! Karon nami magsabot nga paguman akong basa matandi-tandi kasi ang among gikasabotan pag mabasa nako automatic admitahon niyang iya siyawa. Yan! Basahon na nato! Yan! San Juan Kapitulo 10 versikulo 16. Yan! Sabi mo din Ye, my chosen people of the Jews are now my known and noted flock. But I have other sheep also besides you, even the Gentiles, which are not of your fold. Kinimfold in it refers to the church. But shall have a fold of their own, a more famous church than yours. Patay. This must I, and they shall hear the voice of my gospel. Ala. And by the power thereof shall be united into one body of the church. Kapit na. With you. So as Jews and Gentiles shall make up one holy Catholic Church. O karon, San Pablo pare man sad punto kasi isa asawa niya. Walay mabasa nga si Pablo pare. Kung na kayo mabasa? Oh, asaman. Buli kasi nyo makatras? Asaman. Kung na kayo mabasa? Oh, basahis ako. Para mo ko sir. Okay. Na. Wala yung suga sir. Roma. 15:16. Okay, basahon na to ha. Ingat man ka nga, yan lang mabasa yun. 15, suga na palihabi. 15:16. Ayun. Ato yung sa 15 sa. Apan sa pagsulat kuniini, nagmaisugon ako bahin sa pipila ka mga butang nga gipahinumdum ko na kaninyo. Nagmaisugon ako tungod sa pribilehiyo nga gihatag kanako sa Dios sa akong pagkasulugoon ni Kristo Jesus sa pag-alagad sa mga dili-Hudiyo. Nag-alagad ako
ingon nga pari aron pagwali sa may palita. Oli juga mo atras. Oli juga karon ikaw basa. Disais. Yung dinto gibasa yun. Sa Basa ba? Yeah. Sa pagka sa disais sa akong pagkasulgoon ni Kristo Jesus sa akong sa pag-alagad sa mga dili Hudyo nag-alagad ako ingon nga para Lagi na ba anak? Oh, good. Mukuli ka karong mag-atras. Ayo. Muto ka Kristo. Ha? Muto ka Kristo dili. Tuoy. Aho. Tuo. Ato pa Kristo. Ano, Usap, ba na nito kami niya nga Diyos ya kay wa gyud siya miingon nga di sa Diyos. wala po sa mingon nga ako'y Dios. Wala po sa Ano mingon nga kayo ako. mabasa? Basa nga. Nga ngiyon siya Una. nga. Wait, basa. Basa ka. Una lagi. Oh, basa ka. Magkatoliko kung balik. Ay, Magingos ka. good. Oh, sige. Asa naman to? Dara. Okay, dara. Oh, balik ko katoliko, Brad. The Balik 4th century Aramaic in plain English. Si Kristo na mulong. Basahon na to. Ingon ka ha? Barugi na ang imong gisulti nga pag naay mabasa magkatoliko ka. Kay kana mo ingon nga nya dili tawag anang mutuman. Kana maong gitawag og butanga. Iya na siya nga. Basahon ako. Ato na lang ni ikuan be. Asa na ba to ako ang tawag anang cellphone kay para ato ang ipakita. Agoy, nangita na po. Diyos. Ya. Okay, niya. Okay, Aramaic in plain English. Sa Gospel of St. John, chapter 10, verse 7, 9, 11, and 14. Okay. So, gipangitaan mo kini magbabasa, so mo provide ko karon og mabasa. Okay, niya. Kini dinis Katoliko, Aramaic 1st century Aramaic in plain English. O niya. Taas sa mabasa? O niya. 1, 10, 7, 9, 11, o 14. Niya. Di asa Yeshua said to them, English na English. Ako ang tawag ining gibasa is, unsa ni, kay nidil lamang gud ka, nga pag naa ko'y mabasa sa Biblia, magkatulik na ka. The original Aramaic New Testament in plain English, Glenn na David Bosher, Lulu Publishing House, gipublish ni adtong 2007 ISBN 978-1-4357-3694-4. Bago lang. Di nas Katoliko basig moingon ka nas Katoliko na pud ni. Okay niya. Ginagamit pa sa inyo mga ministro. Ginagamit ni sa mga ministro. Barugi ang imong gisulti pag naa ko'y mabasa magkatoliko ka. Okay niya. James 9:11-14. But again, Yeshua said to them, Yeshua referred to Jesus. But again, Yeshua said to them, timeless truth I speak to you. Timeless truth I speak to you. I am the living God, the gate of the flock. Ako ang buhing Diyos, ang pultahan sa mga panahon. Namikat na lang siya, muro nagbata. Nabasa na, so buot ipasabot. Pabuto na ko ang imong pagkatoliko karong panahon na. Pag dili ni mo na buhaton, ay ikaw may nahitabo nga anak ka siyawa. Kay sumala